Gibati nimo, ha? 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 Unsa man gibati nimo, ha? Unsa di ay? Unsa gibati nimo di ay? Ha? Nayayay ka? Oh, 35. Unsa may gibati nimo di ay? Ha? Unsa may sakit nimo? Asa man dapit ng sakit? Asa man dapit ang yayay? Ah, asa dapit ang yayay nimo? Pila? 35 oh, balik 15. Unsa di gibati nimo? Ha? Ala. Unsa man? Di na sit down na di. Okay na ka? Nauli anak ka? Ha? Dili. Nauli anak ka? Ay, salamat sa Ginoo. Bakod na akong palangga. Lakaw, balik kang gari. Ayaw pa pula ng init. Kasi ba, gagwa siya? Oo, mana na siya. Magyaw-yaw. May istorya pa lang. May una siya. Hindi, kempiyaw. Ano ang gidayon? Ito. Nagasapaw-sapaw. Dali na yan, ha? Dali na hindi, Ari. Kahit kuminom tagtambal, kaon. Oh. Sumbong yung tawon siya.